73 anyos mga katropa, napalga na lang patay sa sapa sa lungsod sa Argao. Lungsod sa Argao, doon ay taytaya nagbalor 106 milyones ka pesos di pa maagian. Yung i-report pa higala sa DPWH nga 100% complete na. Nato may galak ng balita ros Argao mga katropa. 73 anyos na palgang patay sa sapa sa Argao mga kaigsoon. Dili maganing sapa katundon ay taytaya. Detalye sa report sa nato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Benji Talisik. Live report. Dagang sila magkapag-adject Rafael patay kini usa ka aganing tiguang nga nagkita ang nagluto diya sa may sapa sa may aganing barangay barangay Kalunong sa mawag sa Argao kagabon sa buntag ang kapulisan sa Argao dili kini responde man kini nga nagdawat og tawag sa kini mawag usa ka patay lawas nga balkan ang kini mong biktima kada man kila nga si Clementes Pina Albiso 3 anyos o bangkoy kinabuhi ni sa barangay Katang, Argao, Cebu. Maudto pa sa tulong kong informasyon nga ang kini mo biktima na pagkanilang napatay nga nagluto-luto diya sa may barangay Kunalong sa maong dapit alas 2 na sa aganing buntag sa gibong investigasyon sa ato kapulisan sa Argao PNP usa ka Maria Salome Albiso 21 anyos anak sa kini mong biktima ang ningon nga ang iyang amahan una kining nawa nitog 2024 kay gituwag kini nga doon depresyon mao nga posible nga wa kini siyang pamilyar nga nagkakulangaw hangtod nga nabot dito sa may akining sapa o ganiko na dito sa may kanag bugasok ka falls na sira nga gining mao nga sapa sumpay kini sa falls sa Argao nga mao gituwan nga ang hook kini sa post o gani luto pa gud sa sapa ang ato gapin sa Argao para bisiga kung posible ba doon fault o doon bitok sa mga biktima apan usa ka kining lalaki nga taga dito ang nisway sa pagbadlos biktima mato pa nga ayo pagkumpisa mo gani apan gitubag sa kay mga biktima kini lalaki nga usunan ko di ko mamulangoy mao to nga ori ko mamambak mao to ga ayan pasagdahan mao to ga pipilag ka mga gutno ang kini mo nga biktima kita lang yang dito dia sabay-saba ang tabanay sa matay di awhag nga paubos to siya ang ganun mapatay lawas sa Rosaba nga basta ko dira by false sa kamatayon sa kinbaon nga biktima. Katropa makalimot gyapon sa mga blast grenades sa Santon Herbal Oil katawagin labi na katudon ay mga panahon sa mas Santon Herbal Oil ni mo sa store completed mabalit sa parmasya butika sa lugar. On board sa patrol tao pati katropang Gian Redoblado alas sa Pilipino para sa Pilipinas si katropa Benji Talisik News. XFM report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.